Ang sulat ni Santiago, Kapitulo 3. Mga igsoon, pipila lamang kaninyo ang angay himuong magtutudlo, kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas hingpit nga paghukom kaysa uban. Kitang tanan sabog masayop. Ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti, hingpit og makahimo pagpugong sa iyang kaugalingon. Atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron monunot kini bisag asa nato papadulnga. Ug tan-awa usab ang mga barko, bisan pa sa kadagko niini og gihuyop sa kusog nga hangin, gigiyahan lamang sa gamayng timon ug moadto bisan asa papunta ha sa kapitan. Ingon usab niini ang dila, bisan sa kagamay niini makapangandak og dagkong mga butang. Hunahunaa unsa kadako nga lasang ang masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo, kini mao usa ka kalibutan sa kangilaran nga bahin sa atong lawas, ug naghimo sa tibuok lawas ug nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayud sa impyerno. Makahimo ang tawo ug mahimo gayud sa tawo ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam ug mga isda, apan walay makamanso sa dila. Daotan kini og dili kapugngan ug puno sa hilo nga makamatay. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan, ug sa pagtunglo sa atong isig katawo nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang mga pagpasalamat ug pagtunglo mugula sa maurang baba. Mga igsoon, dili kini angay mahitabo. Dili mahimo nga magikan sa usa lamang ka tubod ang tab-ang ug ang parat nga tubig. Ang kahoy nga igira dili makabunga og olibo, ni ang paras makabunga og igos, ni ang dagat makahatag og tab-ang tubig. Kung diha kaninyo may maalam ug masinabuton, kinahanglang ipakita niya kini sa iyang kinabuhi pinaagi sa mga maayong buhat nga inubanan sa pagpaubos og kaalam. Apan, kung ang inyong kasing-kasing anaa sa hilabihang kasina ug kahakog, dili kamo angayang magpasigarbo ug mamakak. Ang maong matang sa kaalam, dili langitnon kundili kalibutanon, dili Diosnon kundili yawanon. Diin anaa ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang. Anaa usab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan putli, ug unya makigdaiton, maagho, mahigalaon, maluluy-on ug maayog binuhatan. Dili usab kini mopihig ug dili tigpakaaron ingnon. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Ang sulat ni Santiago, Kapitulo 3.